Pag-ampo alang sa mga nag-inusara. Halangdong Dios, mahimayaon ug mahigugmaon, mudangop kami kanimo. Nga unta, inubanan sa imong kaluoy, imong bendisyonan ang mga nag-inusara sa kinabuhi. Karong tungura, karong panahon sa kalisod. Hinaot nga ubanan nimo sila kanunay sa tanang higayon, aron maabagan sa ilang mga panginahanglan. Maubanan sa mga takna nga madulom, nga puno og kahadlok ug kalisang. Ug mahatagan og igong proteksyon gikan sa mga sakit, sa mga kadaot, sa mga disgrasya ug katalagman. Akong giampo nga unta sa buhagan nimo ang matag usa sa grasya sa maayong panglawas, kabaskog ug malinawong pagpuyo. Panalipdi sila sa mga dautan ug sa mga taong adunay daotang tumong anha kanila. Hatagi sila og kalinaw sa ilang mga panghuna-huna, sa ilang mga kasing-kasing. Ug unta hayagan mo sila nga magsubay kanunay sa tamang tumong sa ilang kinabuhi. Bendisyoni ang matag puloy-anan kung asa man sila nahimutang. Ginoo, tabangi ang imong mga anak nga ningdangop kanimo. Hinaot nga anaa ka kanunay. Anaa ka kauban kanila. Gaksa ang mga nag-inusara sa imong gugma ug pagpanalipod. Bubuyi sab sila sa grasya nga ilang gikinahanglan. Dalaygon ka, Amahan. Ginoo sa tanang higayon. Ikaw ang buhing Dios. Amen.